Nainangutana sa tua kung unsay tambal sa Gwitter. Ato nang hatagan sa pagtagad o karon ani ata karon nagpaduol ta sa tambal sa Gwitter. Kani oh, kani. Ubos ra kaayo. Pero siguro diya sa inyong mga lugar nani sa mga habog sa mga kahoy ng mga punuan ug mangga o kana mga sanga sa mga mangga, sanga sa mga kasya. Pero karon ato ang nakita dinhi sa atong duol nga naara gyud sa ubos nga bahin. Kailan man siguro mo ani kabkab ni siya, raw. Kabkab ang ngalan ni sa Bisaya, dayon pakpaklawin sa Tagalog. Oh, mao ni siya. Nani siya unod, mao na siya imuhang panitan ug imong bangguron, butangan nimo siya og asin, pusto nimo og dahon sa saging. Imuha siyang paisan, isugba nimo. Dayon mintras init-init pa, mao na siya imong ihaklop sa imong liog diri. Aron nga dili mahulog, butangan na siya nimo og stocking. Kana bitang isuot sa mga babae, stocking. O para nga inigana nimo dili mga hulog. Kay ano na natay giandam nga pinanitan daan dara o. O kani, mao ni siya iyang unod. Imo ni siyang bangguron. Dayon pagka mabanggod na sagulan nimo siya og asin, imong i-mix siya sa asin, dayon imo dayon ni siyang puston og dahon sa saging, imuhang bagaon pagputos. Pagka putos na, imuha siyang isugba para nga maluto. Dayon kung makaya na ang kainit, imuha siyang ihaklop sa imuhang liog nga adunay Gwitter. Dili lang kay Gwitter ang matambalan ni ining kabkab o pakpaklawin. Apil na ang UTI. Oh, ang buhaton lang sa adunay UTI, imo ni siyang panitan sama ni ini o, og imuha siyang tadtaron og pino og imuhang pabukalan maoy imnon. Katong mga nag-ingon nga makahilo daw ning kabkab o pakpaklawin, dili gini siya makahilo. Nara niyang dahon o. O kani, mo ni iyang dahon. Dayon adunay mga inana o. O kana, na mga inaana nga murag mga dahon nga nga brown na. Dili ni siya makahilo. Dara o. Tubigon kayo. Kining kabkab, usa ni siya ka epektibo nga tambal sa Gwitter o mga UTI o uban pang mga balatian. Gumikan kay usa ni siya ka milagro nga tanom nga mabuhi bisan wala yuta. Usahay dito siya sa mga sanga, sa mga kahoy sa ibabaw, mabuhi siya. Ug dinhi o, bato man ni siya o. Nabuhi siya sa bato bisan pag walay yuta.